dili mao ang nakaon sa tao. Ano naman? Nakaon niya ang kahoy sa kahibalo sa maayong ug sa dautan nga mao'y resulta nga nalayo siya sa Dios. Dili lang nga nalayo siya sa Dios, kundi na kinabuhi ang tao diha sa sala. So igsuon higala ang atong kahimtang karon naadi ta na ilalo sa pagkinabuhi diha sa sala. As long as mabulag ta sa amahan, nagilagwayan sa basahon sa makasalukas, igsuon higala importante kaayo natong masayran nga dunay kadato nga atong mapahibuslan unta nga gikan sa amahan. Pero tungod kay ang kasinatian nato mao man sa kasinatian sa anak, sa dihang gikuha na niya ang iyang portion, ni palayo siya sa amahan. Gani ingon nini, in a country far away from his father, these younger sons squandered all his estate with dissolute living. So, human, kinadawat naman niya, kay dato man niya ang amahan, nadawat na niya iyang katigayunan, iyan yung iwaldas, iyan yung giusik-usikan, at itong nadapit. So, igsuligala, igunani ang kasinatian sa anak, nga katong nangayo o katigayunan sa iyang amahan.